Ang problema sa masanada kinig yung atong haguka nga gobyerno unsay gikabuangan ni mga kongresista na to, impeachment. Sige lang impeachment ang ilang focus. At least ang upper chamber, ang Senate, naasay mga nag-propose og measure ba. Dili good substantial measures. Wagoy hinungdan gyapon pero at least gitagad nila ang krisis. Di pre sa ubos by bloran impeachment. Nangabuang naman na sila. Ridiculous kayo. I-appeal lagi itong salin sa Vice Presidente sa pagsugod nga lingkod sa gobyerno isip Vice Mayor sa Davao City. Unya, antod na mayor kini siya, antod nga na Vice Presidente. Unya ang mga pro-Sara o mga legal minds nga way kana bitawng partisan na politics involvement in partisan politics. Mingon nga, di man na mao. That's already fishing expedition. Ang justification mga higala nga nung i-appeal tong karaan nga way labot sa karon 2022 to 2026. Kaya kuno mailhan ang pagsaka sa gideklarar nga statement of assets and liabilities sa Vice Presidente nga nung mitubo ng iyang income nga mitubo og 77 milyones ba to? Yeah, something like that. 77 million. Okay. Ang problema kana may balaod god nga ang kaso nga ipasaka batok sa impeachable official. Kanang iyang mga nahimo nga sa kundo naman ugaling siya diyang milingkod na siya sa posisyon nga impeachable. Dihara. Pero ang justification aron lagi ko makita ang pagsaka. Now, okay. Problema ni ana kay og hilngon tanang mga salin sa mga dagkong opisyal mga higala. Gamay ra man kay nang pagtubo sa kasara nga kuan kanang assets and liabilities. Itandi for instance ni Martin Romualdez gikan sa million sud lang sa tulo ka tuig miabot na mag-billions. Giunsa man na. Unya nga nung wa man na hilabti nila, wa man sila mismo sa Committee on Justice, matod pa ni Toby Tiangco. Wa man mo pakita silang salin nga voluntary kuan ba presentation of their salin. Sa laktod nga pagkasulti mga higala, kining ilang gihimo, kuan siya, pamulitika nga wa gihinungdan. Pamulitika nga wa hinungdan. Pero na magsigig dagdaig nga, kuan kawatan lagi kuno si Sara, ana ba? Ug mao na inyong istorya nga kawatan si Sara Duterte. Saan naman ang mga flood control anomalies? We're talking of trillion na ay competition nga moabot og 1.3 trillion na say 1.7 trillion basta kay milapas na sa bilyon na himo ng trillion ang gikawat. Nagawas ni ana dunay mga tawo nga miingon nga diha sila pag-ihap sa kwarta, diha sila pag hatod sa mga malita nga napuno og kwarta. Hindi paminawon. Kay kadtog yung kasara mo ay ilang tilukon ug mayo. Unsa man ang klasiha sa kabuang ng mga tuwana? Dili ba kuan ba mga higala kana bang it's really repugnant bitaw to the most elemental dictate of human justice
That's a quotation. Kuan kayo kanang mura kag nabukog ba magtanaw sa proceedings nila nga nilara ni mga tohanaw pretending to care, pretending to care for the welfare of the country. Kay mao man ay bottom line. Among hilingon ng mga public officials nga dunay mga nakasa aron dunay accountability. Apan di man maon ang ilang pamaagi, makalagot man. Ug usa ka sa nalipay niya na then something is wrong with you. Kay balihon ng istorya lahi naman sa dang color unya. For instance, si Laila de Lima. Ngano kunong di mo tunga si Sara Duterte sa kanini ang inquiry man in aid of legislation supposed to be. Nganong di mo tunga kung kuno kanang violation of the Constitution. Sa diyang siya mo ay hearing atong iyang skandalo nga gihimo samtang siya pa nagdumala sa Department of Justice. Nagsayaw-sayaw siya uban sa mga banggiitan ng mga binilanggo. Dili na ko kanang dili pareha ng pasangil ni Madriaga nga kanang ilang testigo nga ilang giprotehian og maayo. Dili pareha niya na kadtong ka Laila de Lima nga sitwasyon naagi video nga gasayaw-sayaw siya uban sa mga binilanggo. Na video nga o na picture nga pusing-pusing sila dito sa Burnham Park sa Baguio City uban ni Kerwin Espinosa. Unya gi-validate na mismo sa driver ni de Lima nga ang katong kwarta gihatag ni Espinosa nga to ni kuan kinini ang Laila de Lima dito kuhaan nila nginganlan gyud ang hotel. Gihinganlan ang hotel. Katong gihatod po ang kwarta dito sa balay ni de Lima. Naay gasulti. Nanumpa tong misulti. Victim kuno sa injustice. Sa man ang klasiha sa istorya ng biktima sa injustice. Kato si GMA nga mularga padung sa gawa sa nasod. Siya Department of Justice pa si de Lima. Gitugutan sa Supreme Court. Ang Supreme Court mismo mingaw na pwede mularga si GMA. Allowed to go abroad for medical reason. Wa kalarga dakop dito sa naiya mga higala. Wa tahod sa mando sa Supreme Court. Pero ug siya na mitabo, gidaog-daog. Ganay mutuo para bagyod, mutuo. Nga kuan kuno kanang virgin kuno kayo si Laila de Lima, way kuan kayo niya magpiyong-piyong, kuyog ka ng mga madre og pare kay moadto sila langit. Kursada nga langit nun sila na kursada batok sa mga yawanon luura na istorya paita ug mao na magsige mga higala kay morally upright. So morally upright, don't talk to me about morality ni Laila de Lima. Iyang gikabit ang lalaki nga dunay asawa, minyo nga dako. Iyang driver nagpahimo siya kay driver man di ka mo gamit nako para authentic ka. Ingon na. Di ba? Una gasulob og buller to iyang driver. Nangayon sa kwarta dito sa ni de Lima. Wala na kuno say makaon dito sa ila sa Pangasinan. Na say allowance ba iyang giadto gikobra niya. Nakitaan man ni de Lima nga kasulob og buller ni Duterte. Pangutahan
ba't nagsusuot ka niyan? Ingon kuno sa dilima. This is the account of the driver. Ingon sa ng driver nga. Sa amin, kasi sa amin ma'am, o sa katong mga dito sa hearing sa idol namin si Duterte. So, ginagawa nga namin, kana ko nung basiyo lagi sa sako, ila ko nung ng pinturahan sa taas, sa ibabaw sa sako, buot Laila de Lima por senator. Pero sa ubos ko no, sa baba, Duterte. Kasi idol namin yan eh. Ingon ko no si de Lima. Ano namang sinabi ng mamo na senadora? Sabi niya, kung mag-idol ka lang naman, bakit pa yung tarantado na yan? Buot pa sa si Duterte. Ingon ko na siya, walang basagan ng trip. Ingon ko na dahil dilima, punyeta ka. Hasta personal account na sa driver mismo. Kaya ang driver, nasilos pa ang driver kay nanam sila yung uyab si dilima. Security nga po niya. So nagsilos nga, oy, uubusin mo yata kami. Ana si katong driver, uubusin mo kami. Itong mga security niya ba, driver, security na. Giimbestiga. Ano namang tawag? Anong tawag sa iyo ng mamo? Junel po. Sa bahay niyo, Junel po. Si mamo, anong tawag? Junel po. Paano niya sinasabi yung Junel? Tinatawag ka niya. Halimbawa, tinatawag ka niya. Paano siya katawagin niya? Junel! Kanang babae nga nasa tupad bitaw sa video. Nga, mura siya ready to laugh bitaw. Ang iyang naong yun ba? Pag ingon yung Junel, sus, katawa. Mauto, kasaysayan ni Dilima. Unya gani si Chiljuk no. Din sa College of Law mo na iyang kuan kanang mo na iyang ipanghambog. Din siya. Pero ako ang amigo, mingon nga banga gina siya nga abogado. Oh, di ana siya sa kanang akadim ba. Pero kung mo practice na pilde ang kaso. Matod pa sa akong amigo nga nakatrabaho sa Accra Law Office, sa wag yun na record nga nakadaog og kaso. Nagsalig na siyang aplido kay katong iyang amahan, banggiitan ba to? Pana siya, akadim, dayan-dayan lang na sa university, baron sikat ang university nga Diokno ang dean. Matod pa sa akong amigo. Anyway, kanang the way they are treating the issue ba? Kanang di man ko abogado no, pero pubida sa ngano eh. Na kanang pag kuang yun, pag buruka may term na sa mga abogado. Kanang court battle na ba? To prove your innocence o niya ang prosecution mo prove nga you are guilty. Exclusive nga domain na sa Senate ubos sa Batakang Balaod. Adto na bukit kita sa Korte Suprema. Ang mga mulingkod nga juror, mga huwis nga maminaw sa presentation, offense o niya ang sa pitubag sa defense, meaning prosecution kontra sa defendant, adto na sa Supreme Court. Exclusive na nga domain sa Supreme Court. Dili na diri sa Ubos Bay Balauranan. Ang trabaho sa Ubos Bay Balauranan, ang pag-gather o lig-on nga ebidensya sa ilang pasangil. Kinahanglan naa sila gigunitan nga ebidensya suporta sa ilang pasangil. Pero pagkakaroon nangita pa sila isuporta sa ilang pasangil. Kanang mo
kuan ka kanang mo sabina ka og records. Wa din mo na guniti daan. Magsapina pa mag-record sa bank account ni Sara Duterte. Isapina pa nila. Why nisulti nga gawas ni Trillanes kay si Trillanes magsige man lang nagpatakaw pamasangil. Wa man gyud na siya ka-prove nga kanang pasangil tinuod. Puro man na istorya gyud ka Trillanes. Napagyapoy mo to. Nagyapoy pipila. Minority kayo of course kay di na magyud nakadaog. Duda gani ko mudaga nagbarangay captain di ka po nakadaog. Karon apply na siya nga mamahimong membro sa gabinete ni Bongbong Marcos, si Trillanes. Andam siya nga mo alagad isip sakop sa gabinete. When gaduda ko nga ihatag pula. Hatagang nagpwisto. Because the president is surrounded by people who are not supposed to be in the government. Dili ni ako, kuana, nang Duterte ka alis, dili ay. Nagsulti lang ko sa tinuod, base sa akong pananaw, mga higala. Ako nagampanya ako kung Bongbong. Nakadungog mo, naman sa radyo. Ano bang, practically I was endorsing them, the unity tandem. Nga naman, tungod kay continuity. Ang backdrop niya na nganong misuporta ko kay unsay gihimo sa previous administration should be continued. Aron ang harvest pananglitan ka ng mga projects nga dagko kayo wa mahuman sa panahon ni Duterte. Mahuman kay og napay re-election unta 4 years og di pa og mubalik ta sa karaan nga konstitusyon na to 1937 Constitution upat ka tuig ang termino unya usa ka re-election so 8 ka tuig tanan. Sa ato pa, og doon na kay proyekto nga gisugdan, mulang sad ka, mangayo kag bag-o nga mandato sa katawhan aron matiwas ang imong mga proyekto. Kani kay unom mga katuig, alanganin ba? So, panalitan ka ng subway. Gadrilling naman na siya. Na mga pictures na nangabot ang mga equipment nga mulungag sa ilawom yuta ba? Panahon pa ng Duterte. Pero face by face na siya kay magdepende man sa kwarta. Kinahanglan man nga ang atong gobyerno mo counterpart. Dili gani tabla, gamay nga porsyon lang. Pagka 2022, wa mo gahin og salapi nga i-counterpart ang gobyerno. Mao nang ungod gyud ang proyekto. Ungod gyud. Unya ang lending agency mabalaka man ana. Kay utang man na bayran na to. Paghunong tungod kay wa gahini og salapi sa atong gobyerno sa ilang counterpart, sa atong counterpart. Unsa may bation sa gapawam sa kwarta? Mabalaka yun. Para nang BRT good, mo man gidangatan gihapon. So moingon yun ang gapawam sa kwarta nga, may klaro ng Pilipinas, oy. Malkansi man sila mga higala. Kanang slippage, alkansi man yun na sa kontraktor, kung nagpinan sa kontrata. Kanang gitawag sa mga contractors o slippage. Mao ni ang schedule of completion. Pilay budget, mao ni asa kutob ang mahuman ini. Naanay kalendaryo na ni ang makahunong lang na kanang mga bagyo nga extreme gyud, madilatar. Ako amigo taon magbuho sila sa building niya. Magsagunso og uwan mag-uol. Malaasa eh. Kay
Dako ang alkansiya na. Ug dagkong project, alkansiya minilyon. Sino kang ma-alkansiya, let us just say, 5 million. Di ka mag-uol, ana. Ginansya na unta na nimo. Pero, sa gobyerno, ay kaguol ng mga kontraktor sa gobyerno, mga higala. Ang ilang gikagulan nga, sila may mapriso. Samtang ang unang nakadawat sa kwarta, mga politiko, magpa-virgin-virgin. Kunuhay tarong sila, nag-alagad sa katawan, kamaayo yun pang latiguho ng mga panuway. Tinuod lang, sa tinuod lang. Simana Santang dako, pero di ka I'm just talking about myself, okay? Makaingon ka ba nga, mutuo ba ka ni mga tawhana o Ginoo? Unsa ka ang klase sa Ginoo ilang giampo, no? Di ba ka katong mga Ginoo sa mga karaang tao nga, katong mga bato, himoon lang Ginoo ang bato. Si Consela, himoon lang Ginoo kanang kahoy. Kay ug tuo tuo pa na sila sa Ginoo nga atong giampo isip sakop sa simbahan Katoliko, di na may tabo. Pero ang ilang pamaagi, bida mga higala, in aid of legislation. Kung sa may legislation nga nahimo nila so far, sa mga previous nila, kanang mga inquiry in aid of legislation. Wata ka kita. Dagamang in aid of legislation nga dugay kayo may bunga kana panalitan kining improvement sa kini ang kini bang unsay tawag kanang panakayan sa kadagatan. Sea travel, okay? Pila ka lunod ang among gi-coverage. Hangtod nga, doon na improvement in aid of legislation. May legislate sila na himong balaod, so in place na nakaroon. Pero pila to katuig miagi. Sa laktod nga pagkasulti, angay yung usbon lagi ning atong batakang balaod, di mahimog magsige ni. Giangko nila, mudagang kag senador, si Trillanes mismo, may ingon nga, di siya mudagan kay murag pakaluoy kunuhay siya ba nga wa siya ikagasto, wa siya ikasugakod sa ang pagdagan pagka balik pagka senador kay wa siya kwarta, wa siya 1 billion sa ato pa kanang 1 billion mo na imong gikinahanglan kung mudagan ka karon aron i-consider ka nga serious candidate pero di ka kadaog anang 1 billion, di pa sigurado makadaog ka na at least makasuri-suri ka himo kag daghang tarpaulin aron mahibaw ka nga kandidato ka. Inigsugod o pangayo ni Kong, ni Mayor, ni Gob, awan na tibok Pilipinas yung mga tagan mamatay kada di na paigo. Pero mo na kantidad sa gastuon sa ato mga politiko, mga higala. Gawas lang sa mga nakasubay ug subok. Okay? Anang kuyog sa popular ba? So, unsa may mahimo nimo? Mugasto kag nga na kadako, kinsa may nagfinance sa imong public official? Kinsa pa? So, kana mga adunahan, nga bisag kinsang administrasyon na sila di asaluyo, di makita kanang kunuhay wa mag-apil-apil sa eleksyon pero ang ilang kwarta mo ilang gipadagan. These are the so-called oligarchs, mga higala. They're always in collusion with the government. Kanang crony capitalism. Mo na nga karon
pag-abot sa krisis, mura kita og bag-o pa bitaw nasod, mura ta og kanang Myanmar, murag mapay pagsugo na to abli sa atong ekonomiya sa world market. Nga supposed to be, we were so ahead after World War II, mga higala. So una nga flag carrier, Philippine Airlines. Iniglupad sa Philippine Airlines, nagdasangan sa Pilipinas. Wa pa'y Singapore Airline. Wa pa'y kanang United Arab Emirates Airline, gauna ta, Philippine Airlines. Sa stock exchange, kinaunahan ta sa Asia. Pero karon, haya naman ta. Lapsan na ta sa Vietnam. Wag yun tayo ikasulti ba kaya ang Vietnam, guba magikan ng Vietnam, mga higala. Hangto gani karon mo turista ka sa Vietnam, sultian ka man nga makakita ka pa man sa devastation nga nahitabo ba panahon sa gira dito sa Vietnam bila to katuigon. Dili lang kontra sa mga Amerikano. Unang ilang gikontra katong mga DAS mo siguro to. I'm not so accurate. Amerikano. Bombahan sila tamas ginawa dito. Ang mga building dito puloy mura og prehatong natuan ako sa Lanao, mga higala, Lanao del Norte. Kadto ko dito sa lungsod sa Karumatan. Unya, Barrio Baoyan. Abot ko dito. Ang mga balay dito sa mga murag adunahan, kay dagkong balay. Balay sa Muslim god. Ang mga pusti puloy kanang daghang aging bala. Kay pinusilay man dito. Pag-abot na ko dito, nakaadto ko malinaw na pero ang kapuyo dito kasagara mga rebelde. Mga tao sa ni di mapuro. Kuan, dagang kay lungag ba? Mao na ang dagway sa Vietnam, mga building la bungkag, ana ba? Pero karon ang Vietnam mura og ulupig gini ang Cebu City. Kuha na kayo, asinso na kayo sila. Anyway, sige kaning ato pagmahay lang ni ba niya hinaoton ta nga kitang tanan mga tao karon. Gumito na to ang atong utok, dili lang emosyon lagi. Kung mubutar ta, importante ug unsay platform of government sa mulingkod. Ayaw nang ingon nga buutan kuan kanang sigig simba, ayaw mo na kay ilaron ta ni ana. Kanang platform of government unsa ang pagpaasinso ang Pilipinas o ang gobyerno kung siya mo ay hatagag higayon, siya mo ay buligan sa mga butante. Unsay mong buhaton? Mo ne, i-explain ko no og dili ba istorya na kutob. Ana ba? Kay ma-explain man na kadtong pagdagan ni kanhi gobernador Lito Osmeña sa pagka-gobernador, gi-explain man niya. Kung ako inyong pilion, mo ne akong buhaton. 4 pillars of development, upat kahaligi aron ta mo sinso, communication, infrastructure, roads and bridges, tubig, kuryente. Ngano kay ug naa nang upat mo tubo ta sa atong ekonomiya. Unya inigtubo sa ekonomiya, apil ang mga tawo nga motubo sa dang ilang kahimtang. Gi-explicar na niya, mubura kaya ang diskurso niya. Ang ending atong yung diskurso nga, muna kong buhaton, kung inyo kong buligan. Apan kung di mo ganahan na, ala, butar mo ni Inday Nita. Nagkasalamat. Tinuod ka na. Tinuod ka na, mga higala. Pero paglingkod, gitinuod man niya. Kanang public calling PCO, public calling office. Tanang lungsod dunay makalong distance ka.
Analog pa to. Makalong distance ka. Bisag dito sa Islas Camotes, makalong distance ka dito puloy. Ingon ko itong taga Pilar nga, ila ko nung gisam-sam og nabay kanabang kurinti ba? Kaya maka-istorya naman sa ilang mga minahal sa kinabuhi sa Amerika. Adto lang sa munisipyo, maka-istorya na. Ila ko nung gisawam dito og nabay, kung anong maistorya naman mga anak dito sa Amerika, wa may kurinti galat kanang gasubay diri ilaw ang dagat. Nana taon ba? Katong nabangga ang ABC nga bus dito sa Alegria. Full coverage me. Naibong ang ubang estasyon live coverage man ng DYRC nga kanang DYRC pamangko to. Ang among manager ato sa Irap Tone Avila. Live coverage man. Dito mi sa PCO, Public Calling Office. Among gi-embargo. Gihimong angkor. Feed ayon live good. Anyway, mao na iyang gihimo. Telepono. In fact, pagka presidente na ni Ramos, misod ng cellphone mga higala because of Lito Osmeña gihapon. Nga that is important. Mo to si Ramos moingon nga Philippines 2000 kay if he can just put in place the 4 pillars of development, then off we go. Itong gi-assign si Lito Osmeña kuhaan ka ng flagship project Char Airport dito ko sa Jensan pag inaugurate ng ilang international airport puloy. Dito ko na mga airports kanang airport din sa ato di man na magsugod kini ikaduhang tetayan. So naigihimo og mo produkto gina mo produce na siyang result. Tanawa diri sa Cebu City ang mga nanagan nga kanang istorya ilang dagat naa kay makita. Samtang ang gitawag nga istrikto na makita gyud og nag-generate og income alang sa katawhan sa syudad kanang SRP mga higala. Di pa man nadugay gyud. Gikunis-kunis na sa mga sakop sa media sa Cebu. Pero ang nagpaluyo nga utok na may insister nga dili mo sagdi lang. Kay sakto ning atong gihimo. Unsa may nakita karon? Nga saway nagmaayo mismo sa mga komentarista sa Cebu, gawas nako. Kanang Trans Central Highway pila ka libo ka mga tao ang nakapangita og kapanginabuhian. Mao na mga klase sa proyekto nga that should be there. Mao na atong pangutanon, ipangutana rather sa mga mo kandidato pohon kung mag-eleksyon na punta kay nabuang man ta ning eleksyon kada tulo ka tuig mag-eleksyon man ta. Kay ang atong gisaligan ka namang best constitution in the world. Nga constitution is sabas buang. Atong takda